Hello guys, welcome to our channel. Welcome to our vlog. Ngayon guys, ay papunta kami ila ni Mother. Mag-charge ako sa power bank o cellphone. Dili na ko agka-perisyo pag-upload og sayo kaayo. Kay ang cellphone pag malubat, doon na may power bank. So bahala pag hapon ako mag-charge. Dayon kamulo charge, kamulo edit o pagkakadlaon ako din siya i-upload. Bahalag dugay, kadlawon pa na ako ikuan mga alas 2, ma-upload gid siya alas 7 na kapin. So nagihaw ko og manok, ako na lang dadon dito lang Mother, daw dito kami maghapunan. Ayan, wala pa siya naulian sa yang ubo guys. Dahil man ko na siya magkuan kay pag di na siya mahilot ato yang manghilutay, di gid na mawala yang ubo. Bisan pag naginom na siya antibiotic, gihilot siya ni mama. Pero wala man gid siya na tultuli, wala na tultuli yang piang. Kung asa dapit yang piang nga napanhutan. Maguli to si Alan Sabado na anha pa ni namo siya mapahilot kay iyang kauban to apo dito nagtrabaho. Ito guys, dito ko rin nila ni mama kuanon lutuon sa sagulan og kuan bisag unsa na lang basta dito na kanina lang atong sudlan guys. Ako lang gikuan ayan, ito ra na namang lutuon. Alis na mi guys. Ari na ko pagkanto dito lalilin mag-upload kung nalanggid ko i-load. Daw mo lagi kadlawon pa mo-upload na. Kaya aron alas 2 na ko gi-upload. Upload siya alas 7 na. Mga 5 hours man ang pagkakuan, mahurot sa ginang. Mahurot din ang load. Lang, pagdalag saging lang. Daghan na. Iso na ng bag lang de. Dalamig saging sa sentro. Napayo na hinog. Nasa nagkuha na hinog. Kadlok ng iro pag uban kaya gitabangan to siya dito sa sentro. So agkadlok siya pag uban. Di na siya sunod na mo karon og lakaw mi. Basin og dito ra mi makakatulog. Madlaw nang din mi paguli. Basin lang. Kay gabi agyon nas papa dinhi na matulog. Kay ag-upload man lagi ko pag sayo mo nang ag-uli gid pagka sa gabi na. Ang uli mi gabi alas 10 na. Pero okay ra ka naman si Doy agbaba ni Mimi. Ha? Dito ra takatulog ila lolo? Abay kagatulog si mong lolo? Agoy. Siya dito ra daw magkatulog siyang lolo. Ayan si Mimi. Uga kay mong dalan guys kay perting kainit. Danlog yung chinilas? Anong danlog man? Nay, Hmm. dalog ka sa nila. Danlog yung chinilas? Magbigkas man. Ah. Kay nagmedyas man. Pagdali ka. Dalog ka sa nila. Dito ka taon. Danlog ko na yan chinilas. Di siya kadaog. Ako din siyang gibugkos.
Nampasa pa oh. Log! Shout out sa inyong lahat, guys. Saan na tayo? Nagbawahan ako sa inay. Bukat lagi nilang. Saging man nila, ma'am. Gaan ginagaling. Bukat akong dala, guys. Hi, guys. Ulam si mama og sanggot siya magtrabaho siya tupad bukas. Hi, guys. Abako. Kumahawi tarong. May gumiti ko na ito. Ayun, guys. Lakad-lakad kami. Tarong gawin din ay pamuko. Shout out sa inyong lahat, guys. Mamay, tarong nga. Ay, hindi ko matarong. Tarong nga na, dira, dira. Mahulog ako sa lilas. Ay, kahulog ko na sa lilas. Yan, guys. Yan, dito, guys. Dili ba man ta pangason ba nga nagbaba na kami? Dapat magnaog pa man siya na kini pa man pangason kay na si pangason anak ko'y kusog. Ang sabi. Sana ulit yung kusog. Sinsya nagkikirahin niyo, guys. Ayan sila, guys. Oy, agpanawag bang gidra, guys. Agpanawag bang gidra. Agpanawag bang gidra. Mamang gid agpanawag. Yan to classmate. Agpanawag. Classmate ka sa ito. Lakad-lakad, guys. Ang sila ni nanay, guys. Oh. Sila, guys. Hello guys. Baklay-baklay. Magdiwang dyan na si nanay, ga. Baklay-baklay ta guys. Magdiwang dyan na si nanay, guys. Apat mo umusun. Baba na rin si Mimi pag pangason guys. Oh my God! Pag na yung tatay din niya guys, bigid siya makabaklay. Anak, Jud na. Kaya na may motor. Ayan, guys. Oh, pangason kayo mong baklayan. Oh my goodness. Pangaso na daw, guys. Nag-request na siya, guys. Agbaba pa di ay. Nagsakay na si Mimi sa kabayo guys. Kaya tigirig-tigirig na. Kaya tigirig-tigirig. Hangak, basta pangasun, hangak. Tarawan mo manghod lang. Hangak si Relo na guys. Na horot yung hangin. Bukad yung ilong. Bukad. Hindi ato kumotong hanggang ko. Kumutong ko na ni Mimi yung ilong ni Relo na. O di magbukad. Kumutong din. Mo lang ay mi. Who's Maya? Oh, eh. Eh. Baklay, baklay tayo. Baklay na si Mimi kaya patag naman. Daw, dool-dool na.
Dol na me. Baba ka? Baba siya ate. Baba mini ate. Nakuha sa lawas na po eh. Kung maguli bitaw ka ako may magbaba ni Mimi. Malapit naming dumating guys. Sa hinay-hinay makaabot ra jud. Makaabot ra gid mi sa hinay-hinay namong baklay. Ngit-ngit, hapit na mag-ngit-ngit guys. So basin og dito rami makatulog or makauli ba. Nakakuan mi guys, nakamaritis ka dyan. Di man ginagkalikayan nga pag natay matabo mag-istorya. E lisod man po nag-istoryahan ka unya mo din talikdan. Inon niya ka nga nang sa bayhana nga. Munang nakamaritis ka dyan. Kung gabinan sa na dito tatulog. Tanaw lang kung dugay mapol ang power bank na kailangan magud ang power bank nga mapulgid siya. Kaya ang power bank na ko guys dugay siya kalubat. Mapul sa una akong cellphone then na din mabilin nga 2 bars. Pagkabot sa 2 bars pa-charge na din ako ni Doydoy. Nagay naka-apil man ang cellphone ni Doydoy naka-charge. Mutong nalubat gid siya. Abutan gid siya og na 1 bar na lang na mutong ipa-charge na ako ni Doydoy kay 1 bar naman lang. So ako full gid siya ganina na karon kuan pa siya 70 pa kapin. Okay ra kay ang power bank ma-full siya. Malubat akong cellphone maka-charge mo sa power bank. Dugangan pa na ako akong power bank karon. Binta-bintahan na gyud. Yan ang kabid court sa Mapua guys. Iyan. Kabid court. Manang kabid court. Bibo nagmapiesta. Lapit na guys. Anong sabi for you? Malala ka mo. Hindi ko. Isa na siya yun. Sakay ka na yo? Kabalo mo ka na. Mas ingot giso. Lo. Kabalo ka na, nay. Oh my God. Look. Siya. Ay. Ayan guys, lakad-lakad. Ayan guys, dumating na kami. Ayan guys, dumating na kami dito sa Lanim Lolo. Yeah, guys. Guys. Pinapusgan ni guys, pinasagdan sa kusina. La. Namalami isip ang gidala. Ayan si Lula guys. Nagusa ka la? Nagluag ka la? Ayan. Pangas ko na. Naglalamig saging. Di saging nga nahinog. Vlog pa? Ayan, nagkadalamig saging guys. Banana. Ang sanggot lahi mo, nagyatag na Oh my God. Ayan guys. Papakan natin. Sila guys, diri sa kagubutan din sa sulod. O nagkuhan sila TV. Hi Dot. Hi guys. Hi guys, Abing. Hi guys. Hi guys. Taking guys. Ang saging guys. Meme guys. Mimi guys. Lola guys. Oh, Lula guys. Daw Lula guys. Ano yung saging? Lola guys. Alam ko ba ni? Nakatani? Ako. Ilan.
Michael. Kaon, ayo. Dulai, kaon na. Kaon na ang saging. Kailamin ang saging. Tilawi gani. Guys, wala pala sila ni Ate Bibi dire o ni Ate Jinjen. Doon pa sila sa Kabulakan. Pangas pa sila. Ang tao doon si Abeng, si Dotutog, si Lolo. Yan kami, nakabot ng chair. Nagano si Manoy dire? La? Nana si Manoy dire ah? Doy. Nakabugag ako guys. Nakabugag ako guys. Guys, sagutad-gutad na ni nanay. Yan na din ang Ready to lutuon. cook na ni guys. Oh my God, nanay. Saan man sa bawon? Kanang kuan. Sa bawon daw. Sa bawon daw. Ana si kuan. Grandfather. Sa nang takloban, kaya na earring, naglungag pa si mother. Yan guys, ikuan na niya ang manok. Ayun, sanay. Salunod na guys. Salunod ng manok ni guys. Ayan. Sabawon na na mo guys. Ako gigit-gita ang lamas. Ang lamas. Ako sa nang itamala. Ito na sa bawan. Guys, lanora nandede og alagbat si. Ayan guys, dumating na sa Timayamya. Dito tapos niapon te. Tapos niapon. Ayan guys, nagbukal-bukal na ato ng tilawan. Ayan guys, isagula na mo nag mga dahon-dahon. Wow. Wala pa sila ni Jinjin o ni Lea TV. Amo na lang silang salinan. Kabalhin man. What's up, Abeng? Ayan guys, ready na aming hapunan. Ayan. Eto guys, dito ako kakain kasi sabi ni Utik dito daw ako maghapunan. Masarap ang ulam kasi manok Bisaya. Manok sa silingan. Hindi tayo nakarelate diya sa manok sa silingan. Bitaw, joke lang ha. Ilahan manok ni Kuan. Sige na, pre na lang. Lagi. Teresa bro, butang ko sa lang. O sige, pre na abing. Yan na lang. Please as always and future I will receive from your benefit Amen. Amen. Wala guys, with matching ginamos. Lami ang atong sudan karon kay with matching ginamos. Lesson manok. Lechon manok. Tesa pabing, tesa pabing. Manok, laban. Tesa pabing ha. Butang isa dot-dot pa. Dara. Ah, di isa ka serving spoon ma. Dara bin. Tesa. Oh, dara. Oh, bing. Sabaw Sakto bing. na na yung mami. Manok oh. Dara manok oh, dara manok. Kaon na bing. Oh, sibog gani. Dahil na, mother. Ginamos bing. Kaon kay. Kain na guys. Kain tayong lahat. Init. Masarap aming ulam. Kaya nga naman dahil. Nansam dahil ka. Dali ko mo. Dali ko. Init dili. Kain tayo Ate Mar. Kain tayo Mananglos. Isibog sa atong bagong Ate Gisilo. Kain tayo. Kaning lamig ka isibog ana. Ma'am Armis Feda. Ate from California. Kain tayo ninyong lahat guys. Oy, Luna. Ang kapaingon. Right, di mama dam at sa uda. Digid mama maisahan. Alam nga, ulo ka sa dili. Kaon ging. Bakit si mama no? Oh, kaon na dia. Ay, mama. Tigod sa baw ging. Yan na, kuwan na. Ingat niya sa baw si Abeng. Lamig sa baw binda. Lamig sa baw beng. Pagkain na ako, miss. Kain na. Di manok, miss. Ala, nag-agasa ang tubig ko.
Bili na. Ambot nagtubong ba sila pa? Tuhan, mati mo bangun dad. Tuwa nga, ito naman. Please, sarado. Tuwag. Kaya sabi ko. Experience ka, ganito makauto ko yan. Hindi mo minadlaw dito. Ano na rin natin sa 11 to or 1 ba? 15. Paglang 15 or 18 to 22. Ha? Ikaw na, Bing, nahulog ka. Ako na. Hulog yan kami ikaw. Nahulog, nanok. Asip ka ba? Ang dalang ka na dami ko. Lami. Ikaw pagkasabaw, Bing. Ano nakatapan niya, Lolo? Ha? Ganun na, sa una. Oh, naay ko dot oh. Oh, kang abing na lang na. No. Dagko kay sudan si do abing. Jadi kaon kanton. Ano dugo? Ha dugo? Wa man ay dugo buot. Kaon na diha, kaon na. Ha? Nawala yung mama ni Abi. Yung imo. Nawala po din yung mama. Mahut minum sabi. Mama, ang mama niya rin tadi. Dito, bibi. Dagan pa mo ginamos na. Imo na na ginamos kang lablag yapon. Yan, nakarabayo naman. Lamit beng. Nahigan ako sa lab. Kini nga. Ibangnya dari sa dog. Minit. Balik dong. Si Abeng dia sudah. Kaon na dot, kaon na dot. Na bagi on na ko na mo sudan karon. Bagi on ako ni mo sudan. Ay kabag ni ay. Unggay, kabag. Mata sa auto nang itaay ni nanay. Nag-abay nila katulog, nag-adto sa gawas. Yung kita nay. Garabin. Dagan siya. Anong kusina? Nakatubang nga ako yung, anong sinalay ba? Na, nay. Ano na ingon dili. Dili mo siguro ikaw yung pala siguro. May pangangag gabi, marking. Kaya anti-marking may gunsa lang ato. Marking per se. Marking. Tinggal tumbuka. Kasi piercing may gunsa lang ato. Ayan din. Hindi mo mag-gin ka may gagawin ni Inday. Tubig. Ha? Tubig, Beng. Tubig? Na, tubig ko no. Nang ano igagawa ni Inday ma? Kahit sa dagang duyan? Kasi pa. Kinsa man na si Inday dahil ito yung mama dana si Bensing, ito yung papa si Ay, kang mami ang cook de karon. Kuku pa itagan mo rin sudan. Parang namin na itong buwad nga. Tambang di cook. Parisan break cook. Laging rin ganon. Ano ka ba? Hindi na kung pagkaat na, inunin ni cook na yun. Pwede mo kami. Wala ka pagkitang din niya. Nga agad, karutang ini karon. Oo, sambil ba? Beng, Beng. Hindi ganda nga ginamot agi. Beng, bukan. Beng.
Tapos naming kumain, guys. Nabusog kaming lahat. O, gipaningot, may higop sa sabaw. Hipos na lang. Ang dami nga mo yan. Naghinamis, si Dot, naghinamis. Hanggang dito lang ang video ko, guys. So, ako'y magpaalam na. Maraming salamat sa inyong lahat. Shoutout Ate Mar, shoutout Manang Los, shoutout Ma'am Pinay Beauty, shoutout Ma'am Army Cepeda, shoutout Ate California, shoutout Manuel Pasarmento, shoutout Ma'am Bina Kaubi, o shoutout Ate Gwyn, shoutout Sir Jerwin V, shoutout Sir John Lester Paimalan, o shoutout sa inyong lahat, shoutout Ma'am Angel Oyang, shoutout Ate Gisilo, o shoutout Ma'am ECM, o shoutout Grace Cubita, shoutout sa inyong lahat-lahat, shoutout Sir Randolph Medel, shoutout Ma'am Jenfie, shoutout Sir Raptor. Maraming salamat sa inyong lahat, guys. Hanggang dito lang ang video ko. Kaya magpapaalam na maraming salamat. Lalo na sa hindi na-skip sa aming ads. Bye-bye! Just keeping ad, guys.